El Corso. Hala, nakalaag man ta din na sa una ma katong gikan katong wa pataningan to sa lantaw ba, tong nangaon tag lantaw sa una ba, nakalaag man ta din sa SRP nga ko. Kalimot na mo. Kalimot ako. Bukoy na tutunan. Sana ini kurang sa mall na, te. Te? Mall ba na? Mall. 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 Mall guys. Mall. Let's go to the mall. Excuse mall. Excuse mall. Asa man din siya sa giliko-liko man siya. Oh, ari din. Ari din siya. Induto. Uy, lami dito. Ano ba? Orange. O kana, mauti noon. Ingala lagi itong isa. Mote ay. Gutom naman ko nga. Grabe ka gutom. Uy, naman eh. Gani, this is, ang say basa ito te? No star? Para sa dali, in your star. Tagana nag-construction sa Cebu eh. Guys, inani na dyan niya ang Cebu karon nagka-improve. O ni ang revenge after pandemic. Revenge. Revenge. Nagka-improve na maskin sa Lapu-Lapu. Ang wara dyan ni-improve guys. Ako. Ayaw natin kikisito yung yung vlog. Hindi itong bitanin ko. Ako ba yung tingog? Ay, ano naman na Asa kaya taagi nga niya to? lagi pagkas katong Day, kanang SRP. tour guide day kay murag bisag kalima na ta nag-agi-agi si Silex day wag gyapon ta ka. Lagi pagkas SRP na. Makuan gyapon ta sa gianan day malipat. Usa ka pa ka atong bridge. Straight ako ni. Oh. Usa ka pa ka na kabantay ka nang na yung mga itong kalugsungon nga padong sa tunnel. Di ka mulugsong dito ari ka sa right. Ano yung kukuha dali kay mga ano yung dili krasada? Rotunda. Rotunda. So ang pagkarotundan eh. Unsa bay rotunda te? Parang 20 oh. Ay ugi guba jud. Kaay ka nang naglingin te? Para di na dito muliko. Basin. Lata o ba oy. Kapuya gurog arasa natin na. Bugat man din na ka na ba? Kisa may mall sana nga kuan man. Oo, bakod. Oh. Gray na mall. Kani isa yung sayangan na doon nila. Yung ginato din yung kanina. Grabe. Kira background niya siya eh. SMC SMC side. Muna na isip. Guys.
lagi og kuan. Puro mabutsag mall. Ini rado eh. Minor gamay. Yung ato sakyanan sa kauban te. Na Suzuki orange. Duta good. Itong light ano. Kauban ni moteler yak. Ayun. Manager na mo sa ano. Maabot ko. Gana bumalik. Asa taliko? Pido dates. So na ano po tatiri sa ilang traffic light. Dai. Bayad eh, 100. Manakana po, sana ng ilang hadaan eh. Bili na. Uy, nilapos lang ito. Hello. Sana, nalagyan na yung building dati noon. Sana tingin ko tayo nag-airport eh. Puro terminal. Muna po si building dito oh. Wala nga nung sige manigtambak ko. Ano ni dagat mo? Ano ni dagat ani? Masaka ang tubig sa dagat. Mainan yung gingani. Lindo tanawon sa sky. Awa ma. Langit ma. Ang sama, masaka ang dagat. Kay? Gilihan. Because water will find its level. Ay, kay kanang way ka ko anang tino kay di makaspread. Murag nagpunto tino. Yep. Katol-tol ko te, asa mo agi pa doon sa kanyo na dilin na mali ko dito sa Talisay. Tuod na ka. Sige dai. Kagi di ka. Ita sila mo ka na muhatag kag advice. Katong nag-purchase out, may dili may agi. Dool ra. Yung nito tingin na imuyab ka na nila imuyab. Ay, 6 Din nagkukuha ng kang yami. Natarong mo nagpurma. Dakoy gunit na nakamoy istorya. Oh, nice kay sunset. Doon mo nang Wala po di munong dirite. Pasig wa may nagbantay. Selfie ta. Tara. Tara manggutiri ang sunset dapit to. Duta bitaw no? Ano? Oo, nasa tao. asam next po dahil ha. Ano, daisy po naman ah. Grabe pa na. Kadaog pa ning bugat nga video day. Masaya ako day sa messenger. My God. Isa na ni Duy-Duy. Look at the form Uy, of walang the video pa din ko. clouds. As you can see. Kasi malipong ka mo. Ang forma sa clouds. Nice sky.
Katong kita tiwa na man tay sunset yung nagbiin mo to no. Oh, alas 5 na ba na? Dito tayo ginayang. Dahil layo lagi na yung maning palayaan din no. Pwede lagi dia lagi standby. Ay, di gibutang doy. Tao lang. Bago si kuanon siguro ni din eh kanang murag laaganan pud ba imnanan unsa man. Nindot. Oh, Uy, daghan na nila gitambakan ay. nabora din yung direte. O direte mo Usa ka nang tanan ang latala. Kani, padung natasaka guys. Saka, ang cellphone ng mura maglayo pirmi. Dito tayo ginayang ay. Padung natasaka. Traffic man. Hasta agya katotong yayat. Agyat sa nayak. Mambaling. Ikaw Daim, asa may mas dali Day? Wa ko na yan.